Siya. Kuman ani ato naman yun ninaog sa Palestina. Sakay na lang dito maghapon. Malabal to pila may plite pa ingon sa inyong malabal. Malabal tag 20. 20 ang usa. Mama sa di sa amo ano, pero mas mahal to sa amo kay 35. 35 dito inyo na ito. Hello mga bay, kauban ako si Ate Irene karon. Mag-Bukid Adventure Me. Dito sa inyo Irene sa Naga sa may Bairan sa Naga. Biyahe na naman sa inyo. Mga mga harvest mi kariputanon. 2 minutes na matunay ngutdon. Dayon, among gitry ba kay dugay jud mi nakalakaw ro na udtuhan mi kay naminaw pa mis balita gikan sa among mayor gyud sa Lapu-Lapu. Nangita pa mi nakibalita pa mi kung pwede ba mo biyahe ang mga laagad. Kaya mga empleyado sa mga hospitals, companies, mga drivers, PUG, kung sa pa sila raman mga doctors, kana sila raman ang exempted sa sa curfew. Pwede ra makalaag ang mga laagan pero naay curfew. Kinahanglan alas 10 na anata sa balay. Alas 10 sa gabi. Muni magdagan-dagan minit Irene karon bahala na kung say among mapunit dito sa bukid. Nagdana mig sako daan ni Lugduay man ni Irene ron. Paingon dito sa ilaha. Tagduha ka sako mi. Sako ra way unod. Baliw. Alauna 30 na ang takna sa kahaponon. Ala, hapon na mi mag-abot pagkataan ni ron dagan-dagan ni tapingon sa bukid na dito Irene. Insa man nagpaabot pa mo mi unsay balita no, kung pwede ba makalaag so pwede ra diay. Pero curfew sus mingawa naman lang makadlaw, di pa sa una gagunos sa mga sakyanan no. Dungog kaayo ba? Pagkamata ko sa isa gunos karon harang mingawa murag Zumbi town sa ron. Harang mingawa gyud sa kalsada makadlaw kay gikag sugod pa man alas 5 mang biyahe. No? So mora to. See you later. So ayan mga bay na nami sa iskina Langtat. O manakay mig habal-habal aman ta masakay. Sakay mig habal-habal paingon sa bukid nila Ate Irene. Dara sa Ate Irene dara kun tour guide. Sa bukid. Asa man dapat ang sakay? Agitoy Asa ta? sa ato ni sa tungod sa kanita dum sa tungod sa uman ni Joy ba. Sa umahan. Mga tumig umahan kay manguan mangguna mi dito. Manglampas mga ni mga amlot. Ha? Kamao di mo maguna man. Ay kamao oy, mao man ni kinabuhi na mo sa una, mangguna, manglampas. Ulahi lang ko kay. Oh. Ato ni sa kuan ni Joy ba. Ilang. Kinahanglan ng painitron kay para way in COVID-19. Darang sa kayo yung motor niya tayo Magbuyan ng cellphone taga. Sige bay ha. Magbuyan yan akong cellphone. Sige, see you later again. So, muni ang live sa mga mag-uuma. Mga ayhata makakaunog utanon daghan pa mga pusiso. So magpasalamat kita kanunay sa atong mga kaigsuunan nga diin sila dyan nag-ugmad. Alam kayo karaw siya ugmad. Nga diin sila dyan nag-ugmad. Aron aduna tay unsa ni pagkaon sa tagsa nato kalamisa. No. So, thank you so much sa tanang farmers sa tibuok kalibutan. God bless you all. Kita sus 2 ka minuto. Ya pagkaon na diha oy. Nagbakas din. Sige. Sugod na ka? Oh.
Bakasi mga bay, bakasi sudan. Baka si munirong Ano rin, kinamuta rana diha, okay rana. Ay so okay rana. Timplahag sa bawas tudlo. baka Kinamot, sita, tata. baka sita ninyo. Limpyo bitaw ni atong kamot. Mahinaw bitaw pala. Hunaw Sa ga. hindi ni batarong, sa batarong. Oh, di lagi. Di apay adubong batong. Di ang mga bay adubong batong. Nga ang tagikan ni sa kuan kanang farm sa Igsuon ni Ate Irene. Kasnaga. Dito Snaga. Saan sa to? Ada dito inyo Snaga. Bairan. Sa Bair. Goy, ipambaid ng mga gulay dito. Di ay kuan kanihasta ning okra kabantay maatong ga videos ti Irene. Nga perfect kay ang vlog yun mo ragi kining professional vlogger. Nindot kay pagka-vlog niya na. Tangluan. Naapay mga pulo nga harang lawma. Nga unta Walang nila. kay boss. Hiningi sa okra. Kuam. Kanang kuan man na finger ang last. Lagi. Nga okay maningil. Kuanan bitaw ko sa imong kang follower. Murag finger tong last. Ito ba? Saman ron! Samay ato! Ato ada silingan. Kay bango sinugba mga bay. Ay mga unta. Ah! Saman! Pila ang kaning pansit kanton nga kuan halang. 12! 12! Ag 12! Gaya baligya ay day! Naamda kay tindira ito bagong lihay. May naman hindi raw siya hay. Naglaag mong tindira di. Nanilingan man. Galing tao na asay yung kulit. Unya unsa may istorya ni Kuya Rini nag-vlogger na karon. Isod katawa. Ha? Isa katawa? Subscribe sa kulit. Sa Ebanghelyo. Hagit sa Ebanghelyo alam kanato. Humaunta ang atong isig katawo. Ban kung tinudunta ang pagserbisyo. Subay tag kalbaryo sa masa atong Ginoo. Ilisayon ang pagsunod kang Kristo. Daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang kus nga pasanon na o kamatayon na naghulat kanimo. Si Kristo mismo nag-ingon sa iyang mga tinunan. Pagbantay kamo kay panakon kamo biay-biayon. Isuhon kamo gilong mga tampalasan. Ug ang naasa gahong hukman kamog silutan. Dilisayon ang pagsunod kang Kristo. Daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang krus nga pas
bugal-bugalan. Bulahan ang mubarog alang sa katarungan.